so ginita. Salamat na. Out ako ba? Oh, sige. Hello, good morning everyone. Live ta. Praise God, hallelujah. So ako sa ning i-share atong live mga igsoon. So kamusta diha? Please share our live this morning. Sayo ta kay busy kay ta igsoon, nayagdaghang buhaton ba? Natay mga lihukonon nga importante appointment. Mo nang sayo ta nag-live. Praise God. So, I guess, mana, done sharing ako. Again, mabungahong. Kabuntagon mga igsoon. Salamat sa Ginoo adlawng Sabado. Weekend no. Salamat sa Ginoo sa iyang kamaayo. Unya gipamata pa ta karong adlaw igsoon, grabe. First blessing that we have received today or this morning is kaniya to ang the gift of life, kinabuhi igsoon, libreng gininhawa nga gihatag sa Ginoo, no? Salamat sa iyang kaluoy nga ginabag-o matag adlaw nga bisan usahay makasala ta natay mga dili matuyo nga mga nabuhat nga wala nalipay ang Ginoo, but still He allows us to wake up today. Ingana ang Ginoo, He's the God of chances. Grabe ang Ginoo kamaayo mga igsoon. So nining kabuntagon mag-live ta, live mao naman ako mong gi-encourage nga ato ang i-share atong live or mention inyong mga higala baron sa comments. Anyway, ako din i-shoutout ang tanang mga followers ani nga page, no? 223,000 followers o 55,000 followers. Duha ni atong gigamit ron, gi-cross post na ko ni. So duha atong active nga page tungod kay not recommended mangud sa mita nya ang uban ba ning reklamo kay di daw sila kakita sa akong post kay tungod ni kay na-restrict ta ba. Actually napatay usa ka restriction, but salamat na lang kay gi-allow ta nga mag-live. Mao na mga igsoon nga akong gipasalamatan ng Ginoo. And then kay ato ang importante ni igsoon kanang maka-live ta, mamantala ang pulong sa Ginoo, no? Dili nang income diha, no? And shout out nako mga OFW, mga naka-permanent resident, mga seaman, seafarer, tanan no, tanan nga mga nagtan-aw karon, no. Subscribers, star senders na nag-send og 1 star, thank you.
shout out yung tanan, mga kapulisan, Luzon, Visayas, and Mindanao, tanan nga viewers karon igsoon, no? Mga listeners and subscribers atong Mabunghawong Kristohanon nga YouTube channel. Thank you kaayo. And so wala pa maka-subscribe, don't forget to subscribe Freira na igsoon, no? Praise God. Sa on duty karon nga naminaw, God bless, salamat sa higayon mga igsoon. Ug sa mga naminaw karon nga naka-Bluetooth speaker, so ato na siyang ipakusgan. Honin nindot imaritis ipakatag igsoon pulong sa Ginoo. Praise the Lord. Himaya sa Ginoo. Shout out din ako ang Pisigami. Pisigami family, no? Luzon, Visayas, and Mindanao. So naami fasting today sa Pisigami, Bohol, pero naman ko appointment good, wala ko ka-appeal sa Panglao, no? Salamat sa Ginoo kay ang Ginoo maayo. Kanunay itang DC para sa buluhaton sa Ginoo mga igsoon. So ako rin gi-shout out ang kuan among bag-o nga gi-open nga Bible study sa Barangay Ingod, Tubigon, Bohol. Okay? Shout out ako da sila si Brad Ryan, sila si Brad Rap, si Ati Inday og iyang mga anak og iyang apo, ano? Og ang asawa ni Brad Ryan nga naa sa Dubai. Shout out, no? Okay? So kung naay nagtanaw karon taga Tubigon ka, invite-on ti ka. Every Tuesday evening natay Bible study sa Barangay Ingod. Sa ilahan ni Brad Ryan Garduki, no? Garduki is resident. Good morning Pastor James, salamat sa Diyos naka-timing ko sa imong live. Actually yesterday na nag-request og live pero di man maapas magod, busy ba. So praise the Lord kay karon nakahigayon ko. Salamat sa Ginoo. Hallelujah. So, atong topic karon igsoon is, anyway, kitang tanan igsoon na naning kamot magitano. Ang uban ang eskwela, nagtuon og maayo. Mauna nga, nakalampos. Ang uban na still nag-eskwela karon niya. With honor, ano bitaw, na dinsless ka. With highest honor ka, praise the Lord. And then, ang uban nakatrabaho kay naning kamot nga makatrabaho, nang-apply. Ang uban nagnegosyo, milambo ni uswag, nakapalit og mga bisag any material things na mga properties kay naning kamot ka niliho kag maayo ba. Pero mao lang ni ako ang topic karon igsoon ni atong topic karon. Kabalo ba mo igsoon nga ang tanan grasya na sa Ginoo, no? So wala gyud ato mao ni tinuod. So bisan naning kamot tag-ayo ang tanan natong hinaguan gitugot gina sa Ginoo. Yes, nag-exert tag effort kahago paningkamot pero ang tinuod ana ang tanan gitugot sa Ginoo, no? Kay naman po'y daghang naningkamot unya wala ni uswag, no? Naningkamot ka, nangandoy ka, gigrant sa Ginoo, no? Nahitabo ang imuhang gipangandoy, no? O atong hinumduman nga sa luyo ni ining tanan, every achievement that we have, every money, every blessing that we have right now, every material things that we have right now in our possession comes from the Lord. Ang tinuod wala gyud atoa, no? So mao na tong topic karon. Kay usay basin makalimot ta ba kay ang uban man gud na tendency nga mo sulod ang garbo kay tungod sa iyahang na-achieve, tungod sa iyang naabot, tungod sa iyang possession karon, pero ang tinuod gi-allow na sa Ginoo, grasya ra sa Ginoo. Wala gi atoa igsoon. Amen. So mao na atong topic karong kabuntagon. Good morning Pastor, salamat kay live ka. While on duty ko naminaw ko nimo karon, hallelujah. Thank you. Brother Jerwin Puya, God bless you more and more. Pagamping dia, pagamping. Salamat sa Ginoo. Good morning Pastor James ug sa tanan. God bless our day, every day. Yes, thank you Sister Elineta Kulanang Baskugin. Shout out din ako ang Dawahon Island sa Southern Leyte. Sila si Sister Lilia o Brother PD Pinola o si Pastor Marlon Kutamura. Magkita ra kita ninyo pohon kay nanaman ko schedule bisag dugay pa kay ang gibok nako is this coming January pa, no? So daghan tag schedule mga igsoon na September natay nakabok, natay mga nakabok September, November. Actually October wala pa so far. December na
unya January. So gracias sa Ginoo, mabisita sa buluhaton sa Ginoo, no? And unsa ba gyud, shout out nako si Cebu City Jail karong maabot Monday, makalusot na gyud ko kay naay panalangin sa Ginoo pod, no? Gitagaan ta sa Ginoo, giprovidean tag pamasahe, salamat sa Ginoo back and forth. And then shout out nako ang Maximum 4 gimingaw na jud ko. I guess 1 month kapin nako wala kasulod, no? Kay naa may mga conflict, no? 1 month kapin unya makabalik na jud ko this coming Monday. Maximum 4 shout out Brad Aris, Brad Kenneth napakaliha. And then kay basin ang uban ba nabalhin bitaw kay namo goy uban nga pareha tong daghan ko nga kasuway na mi nga nanulo dito niya gitransfer dahil uban sa Abuyog late na siya, no? Niya ang uban nakalaya na, no? So shout out Maximum 4 see you pohon. RDC 123 shout out dia sila Brad Mago, Brad Ibang yang tibok pamilya, ilang mga asawa, ilang ginikanan, ilang mga anak. And Mayor Ayan shout out diha. Brad Jao, Mayor Jao sa Brigada 20 shout out tanan nga ang tibuok Cebu City Jail ug sa mga jail officer nga mga buotan kay gitugutan ta pagsulod, salamat kay sa higayon. Unya mga kauban ako sa team, akong gi-shout out sila Pastora Ninit, sila si Brad Adsel, Brad Danilo, Brad Jerry, Brad Pastor Jimwell, kinsa pay uban, Brad Louie, Sister Jardin, sila si Pastor Jay Salamputan, Pastor Herman Romano, basta tanan, Brother Rodolfo Flores and Arturo Flores, no? So tanan nga mga team, kauban ako team from Living Water Christian Fellowship. Ang ilang church diha located at Kanipaan, Puok, Talisay. Okay, so kita-kita tanyo pohon mga igsoon. Gracias sa Ginoo. Okay, shout out Liz Bill. Congratulations, gracias sa Ginoo, naabot na ang imong banang safe and sound answered prayer. Okay, so let's pray. Let's start to pray igsoon, no? Okay, di nila ta magpaabot sa uban kay usually daghan man jud kay mutanaw na tug live niya, maybe karon nangatug pa kay Sabado or wala ka bantay kay usually mag-live ta gabi kay mao lang gabi kasagaran na maka-live ta kay busy bitaw. So karon morning ta kay busy na pod, no, gisayo. So salamat sa Ginoo gihapon mga igsoon. So let's pray. Father in heaven, salamat Lord sa imong kamaayo, Ginoo. Laing kabuntagon, Ginoo, nga punos paglaom. Gitagaan na sad minimo og laing higayon nga naman may kapakyasan gahapon among kuhaan og leksyon. Unya among i-apply karon for us to become a better Christian, Lord God. Salamat Lord nga taliwala sa among kabisi. Gitagaan minimo og another opportunity to listen, to meditate your word, Lord God. And salamat Ginoo sa bag-ong kinabuhi imong gihatag kanamo today. Pila ka kabuk na nga matay karong adlaw, Lord, but kami imong gitugutan nga mabuhi pa, mag-enjoy sa libreng gininhawa, gasa sa kinabuhi. So karon dili na mo pagkyason sa pagpamalandong sa imong pulong. Tagay mi kasing-kasing Ginoo nga andam. Limpyuhi among kasing-kasing imong takos kay imong pulong balaan kini kaayo Ginoo. Tagay mi kasing-kasing mapainubsanon, madinawaton, kanang willing musunod sa imong pulong kay ang panalangin naa sa pagsunod, Lord God. It's not enough just to listen to your word. Unya kalabyon lang, but Lord, ang imong gipangita, doers of your word. So Lord, tagay mi kasing-kasing masinugtanon sa imong pulong, and Holy Spirit, gi-welcome ka namo. Wala mi nag-isa og relihiyon, ngalan sa simbahan, but we lift up only the name of Jesus Christ. So this morning, it's all about Jesus. Wala milaing gipasigarbo, gipasidunggan, ikaw lamang Ginoo. I-bless tanang naminaw karon og uban nga wala pa nakabantay, panalangini Ginoo. Ang mag-replay ani Ginoo, i-bless Lord God. Ako nagampo nga samtang mamati mi sa imong pulong Ginoo, mabati sa namo imong gahom Ginoo. Among mabati imong comfort, imong presensya, ang lihok sa Espiritu Santo. Among mabati Holy Spirit, i-welcome ka namo. Let your will be done. Unsa may gusto nimo buhata, mamuhat ka sa matag usa kanamo. Ang nabiling panahon Amahan, among tugyan kanimo sa pangalan ni Jesus. Amen. Hallelujah. Hey, butang dia. Betul lang dia. Ibalik ni sa kuang mama. Itaka na no.
Okay, so mabungaw kabuntagon sa Brad. Usa sa nisa nag-request og live gapon. Mark John Umandam. So, this time we have 40 plus 47 viewers. Started ta mga igsoon, di ta magpaabot nung kay it's gonna be a busy day. Sabado magod busy. Okay, so ang atong teksto. Anyway, before I start, again, share our live. No, share palihog kay nindot ni igsoon. Labi na nga knowing na kay mga friends sa Facebook nga kabalo ka nga ni Lambo, ni Uswag, ni achieve yun dito sila, ni Lampos ba? Nahuman sa pag-eskwela, and then, basta kanang kuan bitaw ka na, butan dala kwartahan, dato, na yung mga properties i-mention or i-share ni, kay, basin de ay madunggan niya, no? Ya, ma-realize niya ba, ang iyang kahimtang. Kaya nga to, ang topic karon igsoon atong team is, may tungod ni sa mga na-achieve magud nato. Tanan nga resulta ba sa ato ang singot sa atong paningkamot, no? Mao ni atong isgutan karon. Nalipay ta kay natay na human, nalipay ta kay nilambo ta ni Asinso ni Uswag apan usahay makalimot ta nga ang hinungdan di ining tanan ang Ginoo. Sa likod nining tanan atong kadaugan ang Ginoo. Sometimes malimot ta kay nagtuo ta nga tungod ni sa atong ka-bright, tungod sa atong kamayo mo diskarte nga naa gyud tay effective strategy, no? Natay effective strategy mga igsoon nga maayo jud ka ni naka-experience, bright kay ka, dako grado unsa may imuhang nahuman karon, no? So sometimes nagtuo ta og may asinso da tungod ato, but the truth is it's because of God. Because without Him we are nothing. Amen. Good morning sad Sister Marife Terro. God bless you more and thank you for your time. Okay? So again, i-share atong live and i-mention yung mga friends and loved ones here in the comment section. Let's start. So we have 47 viewers this time. Sagdi lang itong uban. Mo replay magito sure. Importante maka-live tayo igsoon. Praise the Lord. So, teksto, hope. Actually, ako na ning na-share pero akong i-remind o balik igsoon. Importante kayo eh. Hallelujah. Hope 1:21. Ingon diri igsoon. Mingon siya, nataw ako nga hubo og mamatay usab ako nga hubo. Ang Ginoo mo ay naghatag ug siya usab ang nagbawi. Dalaygon ang iyang angalan. Job 1:21 again, akong basahon, mingon siya, nataw ako nga hubo ug mamatay usab ako nga hubo. Ang Ginoo may naghatag ug siya usab ang nagbawi. Dalaygon ang iyang ngalan, ng Dios magapanalangin sa imbalaang pulong. So, before we continue, before we proceed, a short highlight sa kinabuhi ni Job. Si Job usa ka matinud-anon nga lagad sa Ginoo. Si Job usa ka anak sa Ginoo, ug si Job may nadlukon sa Ginoo. Og si Job sa iyang panahon, sa iyang time, usa siya ka adunahan gud, dato siya. Daghan siya kahayupan, daghan siya og mga kabtangan, katigayunan, properties, igsoon, no? Dato ni si Job kwartahan, no? So nasa gibuhi ring nga istorya si igsoon sa Job 1:21 ato nabasa gani. Ingon siya diri, nataw ako nga hubo og namatay usab ako nga hubo. So usa ni siya ka great reminder nato, labi na naningkamot ta, nang eskwela, nagtrabaho, ng negosyo, or unsa man ang atong gibuhat matag adlaw, nalipay ta kay nata achievement, nalipay ta kay dako tag sweldo, nalipay ta kay na-promote ta, nalipay ta kay ni-asenso ta, nalipay ta kay nilampos ta igsoon, no? Atong inumduman igsoon, mingingon diri ang pulong sa Ginoo. Ingon si Job, nataw ako nga hubo og mamatay ako usab ako nga hubo. So meaning igsoon nga, kung unsa ta nga ang gusto ipaabot sa Ginoo nato nining kabuntagon nga, kung unsa ta nga niabot sa kalibutan, mao rasad na nga ingana rasad ta igsoon nga mubalik sa Ginoo. Kana bang mupauli, mubalik man ta sa abog tanan, no? Mabitaw na sige kog balik-balik nga bisag unsa ka kahabog ayaw paghinambog aron di ka ihagbong. Kay ang tanan mubalik ra gid sa abog. So ang punto ni Job igsoon nga kung unsa siya nga nataw nga walay dala. Nataw si Job nga walay sakyanan, no, mga karwahe ba? Mga kabayo, mga unsa toy mga kahayupan ni Job. Nataw si Job nga walay mga kahayupan, katigayunan, walay kabtangan, walay properties. Nataw si Job nga walay mga anak. Nataw si Job nga walay asawa. Nataw si Job igsuon nga walay bahandi nining kalibutan. Ang iyang punto, usa ka adlaw mamatay siya. Okay? Muli siya
hubo sad. Hubo is asambingay nga wala tay madala inig kamatay. No? Wala tay madala inig kamatay, madato man ta mapobre daghan tag sakyanan or unsa man da igsoon nindot tag balay natay mga millions of property. Kung mga matay tang tanan igsoon, wala di na nato madala. Ang muuli ra pud ta kung unsa ta, no? Mubalik ta sa abog. Sumaw na mga igsoon nga atong timan-an igsoon nga ang matag-usa na to, every achievement that we have, everything that we have right now, unsa man ta kadato, bisan pag nagbanig tag kwarta, di gud ta pwede manghambog sa isikataw na to. Dili ta pwede manglupig ba? Dili ta pwede nga abi kay taas ta ang tanaw na to sa uban ubos na. Dili ta pwede mo ingon nga abi kay professional ka ang tanaw nimo sa may grado i-lockdown na nimo. Dili ta pwede mo igsoon, mo ingon igsoon nga naa ka sa higher position right now tungod kay dako ka granggo siguro or government official ka nga taas ka og posisyon karon niya. Ang tan-aw nimo sa uban nga mura na lang og mga ubos kay pipitsugin ba dili ta pwede mo ana kay ngano man ini kamatay na to mamaor tag sukod sa lungon usahay pareha patag lungon, no? Bisag unsa igsoon madato og mapobre ini kamatay na to mamaor tag sukod sa tong lungon, no? Wala tay angay ikapanghambog, no? Mao na niingon si Job nga nataw ako nga hubo mamatay usab ako nga hubo. So ang gi-point out ni Job dire is nataw siya nga pobre walay dala, mamatay sad siya nga dili madala iyang mga kabtangan, no? So wala tay angay igsoon nga ikapasigarbo again sa atong kaugalingon, no? Kay ang tanan nga naa na to grasya ra sa Ginoo. So at this point mga igsoon gi-recognize ni Job nga unsa man tong mga naa niya, iyang mga anak, iyang asawa, iyang mga property, iyang kadato, bahandi, kwarta, kabtangan, katigayunan, daghang kayutaan. Katong tanan igsoon additional ra to sa Ginoo. Dili to tungod sa iyang paningkamot, dili to tungod kay naninguha siya, nangandoy siya. Yes, nangandoy, naninguha, naningkamot si Job. Apan ang tanan, gipiyal ra sa Ginoo niya. Gi-recognize diri ni Job aning dapita igsoon nga ang tinuod nga tag-iya sa iyang kabtangan, ang tinuod nga tag-iya sa iyang kahayupan katigayunan, mga anak kay nangamatay man iyang mga anak ani. No, nangamatay ang iyang mga kahayupan, nawala gi ani nga time gud gihubuan si Job, gi-bankrupt, totally zero balance si Job ani nga time ba, no? So mauna nga ang response ni Job is nganong ma-problema man ko, nganong ma-depress man ko, nganong maka-feel man ko anxiety, nganong mahadlok man ko, nga nangawala silang tanan nga ang tinuod nataw ko nga hubo, mamatay ra man pug ko nga hubo. So walay ako katong tanan gikan tos Ginoo kay ang next line ingon si Job, ang Ginoo may naghatag ug siya usab ang nagbawi. So klaro kay diri igsoon nga gi-recognize ni Job nga kana bitang wala gyud iya, no? Nakabaton siya mga katigayunan tungod to sa Ginoo. Amen. So pareha ra sad nato mao na nga wala siya, dili siya mawili kung unsay nawala niya, no? Dili siya maguol kung unsay nawala niya. Kay ang tinuod sa Ginoo man putugikan. So gibawi sa Ginoo wa ko'y mahimo kung bawion niya kay he is the blesser and all the blessings that Job or Job has comes from the Lord, no? So mao sa ni igsoon nga mao ni dapat natong hunaw-naon, no? Nga bisag unsa ta igsoon, unsay atong na sitwasyon karon, unsay atong kahimtang karon, no? Nabatay mga sakyanan, daghan, natay mga katigayunan, natay mga negosyo nga daghan, natay atong trabaho, higher position ta, manager ba ka, supervisor or tag-iya og kumpanya, no? Dako ba ka granggo ibutang talag sa PNP, general ba ka o gari ka sa kuan bisag presidente pa tani sa asang sa Pilipinas igsoon, senador, gobernador, mayor igsoon, di gid ta angay manghambog. Kaya ang kanang posisyon nato temporary ra na. O kana nga posisyon gitugot lang na sa Ginoo kay of course angayan ta kay di man ta piyalan sa Ginoo, di ta angayan. Di man tatagaan sa Ginoo kung di ta kasaligan, no? Naata sa tong kahimtang karon, naata sa tong posisyon karon kay angayan ta kasaligan. Pero ang tinuod, Ginoo may nagbutang na to diha, Ginoo may naghatag ana, wala tay angay ikapasigarbo, wala tay rason nga manghambog kay ang tanan grasya ra na sa Ginoo. Moabot ang panahon mawala ra na nato. Moabot ang panahon igsoon kung mga matay ra ta dili na madala na to atong achievement igsoon, no? Diri ra na sa kalibutan ang tanan temporary ra. Amen? Mao na nga wala tay angay ihambog, wala tay angay ikapasigarbo sa atong kaugalingon nga mura na lang og ang pananaw na to sa ubang tao gagmay ra kayo tungod kay mga ultimo ra sila, mga way grado, mga ordinaryo, mga pobre,
no? Unya kita hayahay og kahimtang wala tay angay ikapangambog nga nakabalay ta bisan kami nakabalay mi grasya ra ni sa Ginoo wa kun mi trabaho. Ginoo ginaghatag ani no? Nakapalit tag sakyanan, no? Nakapalit tag mga yuta, mga properties, natay kabasakan, kalubihan, natay mga kahayupan igsoon unsa may naa na to ron, no? Di ta angay magpasigarbo sa uban nga walay ilaha, kundili dapat fair ta or patas ano pananaw sa uban nga ang atong una-una igsoon is kaning tanan nga naa na to grasya ra gyud ni sa Ginoo, no? Unya tungod ni sa Ginoo, no? So wala tay angay kapangambog kay igsoon daghan kong nasinati, daghan kong naobserbaran nga it's biblical man pud nga kung manghambog ta ihagbong ta. So basin ba og magpasigarbo ka kay magpasigarbo ta tungod ni sa atong kabright na ning kamot ta tungod kay maayo kayo tong strategy maong naabot ta sa ingani, maong nakasakinan ta, maong ingani kay naghago ta. Basin mao na tong mindset ba nga ang tanan nakabot na tungod sa atong paningkamot niya nakalimot ta nga naa day Ginoo nga maoy nagtugot. Grasya gyud niya tanan. Kadagang naning kamot nga wala miuswag, dagang naning kamot pero nagkalisod-lisod lagi. Naning ni asenso ta ni uswag ta kay grasya gyud sa Ginoo ang tanan mao nang ayaw gyud paghinambog kay ingon ang bala ang kasulatan ang magpataas ang manghambog ihagbong ipaubos. So kay basin makit-an sa Ginoo nga uy mura naman og na disregard naman ko nimo nak, mura man og nakalimot na hinungkan nako nga ako man ang nagtugot ana nga naa ka sa imong posisyon karon, naa ka sa imong kahimtang. Nak mura maging dako na imong ulo nga kung wa asa ra ka punitay nga na bitaw. Posible igsoon nga kung makita sa Ginoo nga di nakakapiyalan or kasaligan, bawian ka. Dagan nga na igsoon bawian ka, no? Magunsa na lang ka ug wa ang Ginoo. No, bawian ka kay ang tinuod siya may tag-iya. Siya ay nagtugot, siya ay nagpiyal, siya ang tinuod nga tag-iya, gipiyalan rata. Kung makita sa agalon nga di nakapiyalan ang iyang sulugoon, na usik-usik ka na lang ang panalangin, then wag tangan siya trabaho nga naman nag-abuso naman siya the same na nato igsoon. Nalipay ta kay natay mga achievement karon, natay mga blessing, grasya, mga material nga butang. Pero atong hinumduman nga kanang tanan gipiyal ra na sa Ginoo. Kung makita sa Ginoo nga dili ta kapiyalan igsoon kay naghinambog na ta, no? Ato nang lupig na ta sa uban ba murag ang pananaw to sa uban ubos ra kaya taas kay ta sa atong pananaw. Igsoon mosugot tag sa dili posible nga ihagbong pa ta sa Ginoo. Daghang mga kwartahan na nga purdoy karon na bankrupt. Daghang mga kwartahan kaniadto naahan mga nakita nako nga nawa na karon luoy na kay magsige na lang og pamaylo dagko na kagkautang-utang na nganuman. Nakita sa Ginoo nga di kapiyalan. Mingdag ko ang ulo, no? Wala kabalo og disagi kan, nakalimot, no? Nakalimot paglingi. Kung disagi kan, kung unsay ang kahimtang kaniadto, wa na magtugkad og yuta, no? Mao na igsoon, no? Nga atong hinumduman nga to all of the viewers right now, unsa may kahimtang nimo karon? Unsa may imong nabatunan karon og sa ministry imong hiyas, no? Imong agi, unsa man anything that we have right now, anything that we possess right now, any material things nga naa nato karon, ato lang yung timan-an nga ang tanan grasya ra sa Ginoo. Dili kita ang tag-iya na. Mabiyaan ra pud na nato og mga matay ta. Atong hinumduman igsoon nga gipiyalan ra ta kay kapiyalan ta. Ang tinuod nga tag-iya sa mga naa nato karon, mga butang, tumbalay, sakinan, natong negosyo, atong trabaho, ang Ginoo. And right now nga ato nang nag-enjoy ta sa blessing ni Lord. At the same time, naniid sad siya kung kapiyalan ba ta or kung nidako na ba tong ulo. Kay kung makita sa Ginoo nga kapiyalan jud akong anak ko, wala gid siya naghinambog kung dili iyang gipataas ang akong ngalan. Pinagi sa panalangin niya karon iyang gipataas akong ngalan. Tungod niini, piyalan pa ka kaingon ang pulong sa Ginoo kung kasaligan ka sa gagmay, saligan na usab ka sa dagko. In other words, kung makitaan sa Ginoo nga kasaligan ka sa naa nimo karon, kung makita sa Ginoo nga kasaligan ka sa usa ka sakyanan nga iyang ipiyal nimo, kasaligan ka sa mga properties nimo, tagaan pa jud kag daghan sa Ginoo. Kaya ano man, imagine parehar kun nato kita kintay agalon, makita nato nga ang sulugoon nato buutan kayo honest. Amen. Honest grabe jud nga gibantayan jud og maayo ang balaod, ang sugo, no? Matinumanon, masinugtanon. Di ba ganahan ta malipay ta ana sa tong sulugoon? Mao na nga sige. Angayan mga i-promote. Mura ra ginaan ang mga
nay trabaho ta, nga natay amo natay boss, makita sa boss na to manager nga abtik paspas mo trabaho niya, anis niya kasaligan kapiyalan og kwarta. Sige, i-promote ka ani nga higher position, something nga na si Lord mga igsuon. Once makita niya nga atong ang naa nato karon atong gi-recognize nga gikan ni sa Ginoo, walay atoa, makita sa Ginoo nga kapiyalan kasaligan ta, i-bless pag the more i-bless ta ni Lord, no? Mao na again, wala tay ang ikapasigarbo. Kung naa ka da karon nagtan-aw nga na kay mga material things, mga unsa man inaan mo karon gipiyal sa Ginoo, mga bahandi baron unsa, dapat unas tanan mag-glorify si Lord. Karon akong pangutana, everything that you have right now, imo ba nang gigamit para mahimaya ang Ginoo, no? Mao bitaw nga mabless ko nang uban igsuon nga mga gipiyalan sa Ginoo og financial kay grabe mo support sa ministry. Ihapon na, no? Makabless kay na-recognize bitaw niya nga, yes, nakwartahan ko karon pero di ni tungod kay naning kamot ko pero dili ni kay ako ra na Ginoo nga nagtabang nagpaluyon ako, makabless. Yes, na ako ni nga posisyon, yes, ni uswag akong negosyo, yes, na promote ko kay tungod nis Ginoo. Mao na nga kaning sweldo nako, kaning income nako gikan nis Ginoo, Ginoo ang tag-iya. So dini dapat nako ihikaw greed kay na may uban igsuon nga sa dang gi-bless sa Ginoo financially, nakalimot sa Ginoo, nahimo hinong hakog, no? Even in, sa uban nga mga tabangunon di mo tabang ano. Pero magbantay sa tanang mga matinabangunon, no, kay usahay magambog sa Ginoo kung kinsay angay tabangan. Kay usahay igsuon abusaran sa atong gitabangan ya. The more ta ni tabang, the more sila nahimong tapulan. Di na lang mo trabaho kay nagsalig na namura nagbigar bitaw, makililimos, no. Bantayi sa naigsuon kay mahulog og makawang imong gitabang kay kuan man kana bitaw wala jud ka gikonbiktar bitaw gisugo sa Ginoo. Napag mga angay tabangan nga ilid ka ni Lord ana nga mga tao nga di masayang imong gitannom mo ani ka kay ang imong gitabangan mga tapulan pod bisag kabalo na ka nga mauni mao na tapulan kayo na sama ra nga imo silang gitabangan nga magtinapulan mo kay ako'y buhi ninyo sayop na tudluan na to, no? Mao na mga igsuon nga in everything that we have right now, dapat mag-glorify si Lord. Anya, ang kanang igsuon nga, mitabang ta si katao na to, labi na gid ka ng ministry, ka ng Pangginoo, hing tabang ka, direct, ni God yun na, kaya nga naman, para ginas kay mayaan sa Ginoo niya, wa jud ka na sayop, di nga naman, di ni padungdungog, wa ka na sayop nga naman, kay ang tanan, grasya na sa Ginoo. Everything that we have comes from the Lord, no? So, natunong og ayo, di masayang ang imong tabang, ano man sa Ginoo na. Ni tabang gali ka sa alagad sa Ginoo, ing tabang ka sa unsam, di basta connected sa ministry sa Ginoo na. Ginoo ang imong gibundakan sa tabang nimo. Okay, balo beta nga kana pong naa na to sa Ginoo nagikan. Amen. Ana mga igsoon. So again, everything that we have right now, the blessings that we have comes from the Lord. So dapat ma-honor si Lord, mahimaya sa tanan nga naa nato. No? Ug dili ta angay magpasigarbo kay akong balikon, mga matay ra tang tanan. Yan ikamatay na to, mga dato o pobre, maumaorag sukod sa lungon, ang uban pariharag pantiyon. No, nya namatay tang walay madala. Sao po nimo og ang uban kay naamay uban nga mga balita nga kuyaw kay sa ubang nasod, mga dato kayo nga even ang ilang mga sakyanan, ilang mga bulawan, mga gold nga mga sitawag na, mga kwintas, ano no, gilubong po nila pero unsaon pa man to, wa gyud poy kapuslanan. Patay na pod, no? So ang punto na ko igsuon nga wala jud kay madala, mamatay ka, wala kay madala gid kay ug nadala man nimo sa paglubong ang mga relo nimo nga gold, imong sakyanan, unsa pa may gidala nimo. Di na usaon pa man nimo, patay naman ka. Hukma naman ta, naman ta dito, matubang naman ta sa Ginoo. Mao na mga igsuon nga samtang buhi pa ta karon, to all of the viewers and listeners, samtang buhi pa ta karon, unsa may naa nimo, himayaa ang Ginoo. Unsa may mga achievement nimo, unsa may naa nimo bahandi kabtangan katigayunan, mga sakyanan baron unsa, himayaa ang Ginoo pinaagi sa imuhang mga property, mga butang nga naa nimo karon kay nganuman siya ang tinuod nga tag-iya. Siya ang tinuod nga owner, siya ang blesser. O kanang naa na to blessing na gikan niya. Amen. Once makita ni Lord nga nahimaya siya sa panalangin nga yang gipiyal na to, mas i-bless pag yung tagmaayo, mas palambuon pa uswagon pa ka sa Ginoo nganuman. You are a good steward man. I mean, kasaligan, kapiyalan man ka.
no? Apan kung makita sa Ginoo nga midako imong ulo, makita sa Ginoo nga naghinambok na ka, nakalimot na ka sa Ginoo, kay nalingaw kag maayo sa panalangin, wa na kay time sa Ginoo, nakalimot na ka sa imong tawag, wa na kay panahon sa pagsimba, unsa man diha igsuon, wa na kay time sa buloton sa Ginoo, kay nalingaw na ka sa imong income nga dagko kayo, imong trabaho, nalingaw na kag drive sa imong sakyanan, nalingaw na ka, naghanday-handay na kag kwarta, posible nga mabangkrap ka, bawion as Ginoo, ngano man di man na imuha. Di man na imuha igsuon. Ginoo ang tinuod nga tag-iya. That is why this morning akong i-promote ninyo. See to it that everything that we have right now, ma-honor, mag-glorify si Lord. Malipay ug mahimaya ang Ginoo. Ngano man, siya ang tinuod nga tag-iya sa atong trabaho. Siya ang tinuod nga tag-iya sa atong negosyo, sa atong pag-eskwela, sa atong property, sa atong sakyanan, sa atong balay, sa atong kabasakan, sa atong mga kalubihan, mga dagkong kayutaan ang Ginoo ang tinuod nga tag-iya. Gipiyalan lang mo kita kay kapiyalan ta. So dapat ma-honor si Lord sa naani mo. Unsa may naani mo karon igsuon, dapat si Lord ma-honor. Malipay, mahimaya. Kaya kung balikon once makita ni Lord nga nahimaya siya sa iyang gipiyal nimo, tagaan pa kagdaghan, panalanginan pa ka, paboran pa ka, i-bless pa ka ni Lord. Amen. Kita nawa si Job. Si Job wa siya nagmaymahay. Si Job sa diyang nabangkrap, nakuhaan sa iyang mga anak, nangamatay ang mga anak igsoon tanan. Asawa lang nabilin niya, yung asawa, wapoy klaro kay waing support niya, no? Nangamatay ang mga hayop, yung katiginan, kabtangan, nangawagtang tanan. Apan si Job igsoon, wala siya complain, never siya ning blame ni Lord. Kay ang mindset ni Job, ang iya mang gi-recognize nga, katong tanan nga nangawala, Ginoo man puy tag-iya to. No? So si Job igsoon, iyang gi-admit nga, giangkon nga, pagkahimugso niya, hubo siya. Ug mamatay sad siya, hubo. So ang punto ni Job, nahimugso siya, wa siya asawa, wa siya mga anak, wa siya mga properties. Nawala ang mamatay po ko, dili punto na ko madala, hubo na sad ko mamatay. No? Mao na igsuon nga si Job, wala gid siya makasala sa Ginoo that time, kay ngano man. Wala man niya gi-blame. Ikaw Ginoo, mao na nga ako buuta man. Wa siya nangwinta kung dili iyang gidawat ang nahitabo niya. So Job recognized that everything that he possessed comes from the Lord, and all of the blessing nga naa niya comes from him, from the blesser. Mao na igsuon nga sa dihang nahuman ang tanan igsuon, mas gi-bless si Job. Di ba? Akong ingon ninyo, once makita ni Job, ni Lord nga, kapiyalan ka, kasaligan ka, panalinginan pa jud kaniya. Tagaan pagkag more ni Lord. Tanawa si Job igsoon. Nakita sa Ginoo nga si Job wa nagmahay. Si Job igsoon iyang giangkon nga dito iyaha ang nangawala. Ginoo ang tag-iya. Gi-recognize ni Job nga ang blessing nga naa niya, yung mga anak, yung mga kabtangan, gikan sa Ginoo. Tanawa. No? Kung saan natabo ni Job, mas gi-bless siya. Meaning, gipakita ni Job nga kapiyalan gid siya. Gipiyalan ra siya. Gipakita ni Job sa Ginoo nga piniyalan lang siya. Ang tinuod nga tag-iya ang Ginoo. Mao nang sidang nakita ni Lord mga igsoon nga kapiyalan si Job. No? Ang ending ani nga story ni Job, mas nadato pa si Job. Mas na doble, mas na triple, mas nidaghan pa ang panalangin ni Job kaysa katong panalangin nga nawala niya. Kay nakita man sa Ginoo nga si Job kapiyalan. The same nimo nga nagtan-aw karon. Kung makita sa Ginoo nga kapiyalan ka sa imong trabaho, negosyo, unsa may imong source of income karon, kapiyalan gali ka makit-an sa Ginoo, mag-abli pa siya og daghang pultahan para i-bless kag maayo ug ang mga tao sa palibot nimo makaingon gyud nga tinuod jud ng Ginoo nga imong gialagaran. Ikaw nagtrabaho ka karon, i-promote pa ka sa Ginoo once makita ni Lord nga kapiyalan ka. So akong gi-encourage nimo karon ninyo before I end this live, honor God. Let God be glorified in your position. Let God be glorified in everything that you have right now. All the blessing, mga sakyanan nimo, unsa may bahandi, tanan nimo trabaho, negosyo, unsa may naa nimo karon, tuguti ang Ginoo mahimaya. Kay kung makita sa Ginoo nga nahimaya siya sa imuhang mga properties, tagaan pa ka, dugangan, the more pa ka i-bless. Kay ingon na siya mismo ningon si Jesus
sa iyang pulong. Kung kasaligan ka sa gagmay, saligan ka og dinagko. In other words, kung saligan pug kas dinagko, saligan ka og mas dako pagyud. Saligan kas mas dako na pug kaayo. Ang resulta, makuha na nimo ang John 10:10 nga ning ari si Jesus ang tagaan kag abundant life, blessed life, nga naman kay kapiyalan ta. Kasaligan ta. So again, before I end this, before I pray, maningkamot ta igsuon ngang tanan nga naa nato atong himayaon ang Ginoo. Ug atong unaw-naon nga ang tanan nga naa nato wala ni nato nakab-ot tungod sa atong kaugalingong paningkamot. Wala ni nato nakuha kay bright kay ta maayo kita mo plano apan ang tanan tungod ni sa tabang sa Ginoo. Kay ningon ang balang kasulatan, without God we can do nothing. Kung wa ang Ginoo tay mahimo. Kay kung wa patatabangi sa Ginoo sa atong pagpaningkamot, asa ra katapunita karon. Amen. Mao na mga igsoon nga atong i-recognize dapat ni nga butang. Walay atua kapiyalan rata ang tinuod nga tag-iya ang Ginoo. Ug mabot ang panahon nga mawala man ang mga butang nato, di ta masakitan kay kabalo man ta gikan tos Ginoo, gibawi lang siguro tos Ginoo or unsay planos Ginoo, basta di ta ma-depress kay ngano man ato namang gi-recognize daan nga ang tanan nga naa nato gikan sa Ginoo. Iyahang katungod mo bawi. Ug siya po iyaha po ng katungod nga mo bless na to. Amen. Ug mabutang panahon nga mo taliwan ta, di masad tumadala na to. Mao na mga igsoon nga again akong pagdasig nga atong siguraduhon nga sa tanan nga naa nato karon. Sa atong posisyon nga unsa may atong rank karon sa government official, sa pulis o unsa man ta karon atong kahimtang. Hunaw naa nga naa kadiha tungod na sa grasya ug tabang sa Ginoo. So hinumdumi nga dapat himayaon nato ang Ginoo, nimo ang Ginoo sa imuhang kahimtang karon, sa imong nahimutangan karon. No, sa imong naangkon. Kay once makita ni Lord nga nahimaya siya sa mga iyang gipiyal nato, punan pa na mas the more pa ta i-bless ni Lord, the more ta pauswagon pa sinsohon kay nakita man niya nga kapiyalan ta. Amen. Let's pray. Father in heaven, salamat sa imuhang pagpahinumdum ka namo nining kabuntagon, Lord. Just like what happened to Job, Lord, to Job, Lord God. Iyang gi-recognize nga ang iyahang mga kadato dili gikan niya. Dili tungod sa iyang paningkamot apan tungod ni nimo. So Lord, the same namo tabangi mi Lord nga dili mi malipat sa panalangin. Dili mi malipat sa promotion. Dili mi malipat sa kwarta, dili mi malipat sa dako nga sweldo, dako nga income Ginoo. Among hinumduman tanan nga tungod ni nimo. Tungod tanan nimo og ikaw ang tinuod nga tag-iya kami imo lamang gipiyalan. Dili mi angay maghinambog kay basin ihagbong mi nimo. Kundili the more mi ipataas nimo, the more mi magpaubos aron the more pagyud mi ipataas nimo Ginoo. Lord, I pray nga kani nga kaalam, kani nga pagtulun-an nga among nadunggan karon, dili nimo labay nga kawang apan amo ning i-apply Lord God every day. Tungod kay ang tanan grasya ra nimo. Bisan ang among gininhawa karon grasya ra nimo Ginoo. Wala mi nakamata karon kay nagamping mig maayo. Wala mi nakamata karon kay tungod kay nanglak mi sa among balay, nya nami mga guard, nami mga iro, but Lord, nakamata mi kay gipamata mi nimo. So Lord, thank you. Again, I pray nga ang among nadungog karon nga mensahe, Lord, kinabuhion na mo niya mubunga mi tungod ani nga mensahe, Lord God. So, thank you, Holy Spirit, for your presence, for your word. And right now, I continue to pray to all of the viewers, to all of the listeners. Continue to bless them, Lord, according to the desire of their heart. Continue to provide all their needs, Lord God. Unsa man ilang gikinahanglan karon Ginoo, unsa man ilang pinaka-need karon ihatag, i-provide, Lord God. Kayuhan bas balatian, kagawasan gikan sa mga gapos ni Satanas, kaluwasan sa tibuok pamilya, financial breakthrough, magkabaton og trabaho, kauswagan sa negosyo, tanan unsa may pinaka-need nila this time. Naksayod ka Ginoo, walay matago nimo. Lord, i-bless, i-grant, i-provide in Jesus' name. Pamatud-i that you're the same yesterday, today, and forever, that you are Jehovah Jireh, the Lord our provider, and Jehovah Rapha, the Lord our healer. Muhatag namog kayuan sa tanang balatian. So, pamatud-i Ginoo. Nga ikaw nga Diyos, wala mausab, milagroso ka. Mulihok ka sa pamaagi, nga usay di na mo makita apan matingami, nasulbad na di ay.
So Lord, i-bless. Bless them, Lord God, all of the viewers, all of the listener. Bless them, Lord God, according to the desires of their heart in Jesus' name. In Jesus' mighty name. Thank you, Lord. Salamat kay Ginoo. So karon Lord, among dawato ng panalangin, ang kahibulungang butang, gikan kanimo ang mga milagro among ang kunon uban sa pagtuo. Himo lamang ni kanunay nga kapiyalan, Ginoo. This is our prayer, Lord God. Amo kining gipangayo, gipasalamatan ug gisiliyuhan sa gahom sa Espiritu Santo. Sa pangalan ni Jesus nga may mong bugtong manluluwas. Amen ug amen. That's all for this morning. So nagdagan na ta sa 70 plus viewers, no? So wala ang uban kabantay, maybe busy. Mo replay ra man gyapon to. So, to God be all the glory, himaya ug dungog akong ibalik sa buhi nga Dios. Salamat sa inyong pakiguban, no? See you again next time, makabakante ko igsoon. Busy jud kayo mabiton ni sayo taron kay busy kayo. Busy basta. Busy para sa bulaton sa Ginoo kiran. Okay? So that's all for this morning and see you again next time. Ako nagaampo nga karong adlaw puno sa kalinaw, kalipay, kadaugan, tanang buhat sa tong kamot panalanginan sa Ginoo. Tagaan mo mayong panglawas, proteksyon, pabor, tanang lakang na to ihatod ta sa kalampusan o kadaugan sa pangalan ni Jesus. Amen. Anyway, before I end this one, I just want to encourage everyone to invite your friends to follow our page. I-share atong page, i-share atong YouTube channel, igsoon kay mao ni maghatag og pagdasig, paglaom. Kabalo na beta, pila na ka mga kinabuhi nga na-enlighten diri nga page. Mga kinabuhi nga nabag-o, kindaghana ang mga testimony. Sayang, og di kabalo ang uban nimo mga friends, no? So please invite your friends to follow our page or share ni atong live. And don't forget to subscribe sa atong YouTube channel. You can find the link in the caption of this live. Mabunga akong Kristohanon gyapon na free ra diri kay bayad man free dito, no? Ang pag-subscribe sa YouTube, no? So that's all for today. Mga igsoon, thank you mga subscribers, mga star senders, thank you kayo. Thank you so much. Namo sa akong prayer kanunay. No, so akong ikabilin na ikabilin na kung sa akong ikabilin nila. Ampo, amping abante. To God be all the glory. Give bless. Okay, ampo, amping abante lang kanunay. Madagma, bangon, padayon, ang tunmaang ko na ginabuhing dayon. Amen. See you next time. God bless everyone. Praise the Lord.